Ay na, naglamin man ti panawanan, Dudong. Panaglalamin man ngaminan. Agulas ka alakay. Awan sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamampay. Sigud mga agkakaulas ta. Nang pup ta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito'y? Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas, tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, Dudong. Mangtid kakit din iti ulas, nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya konti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alasan. Apay, anyat sang sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya! Apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya akon. Anya! Adan sa mo chicks janak yun nanang. Ay, Naminado nga mina na nagtagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ka. Palot putag, anaimbag. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman na. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime ak iti trabaho na nang. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak na nang. Makituro kak dito yan. Tamasapak tulang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigaw nagkakaulis tayaw, takala at adinan kayat, ti makikauliskin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Maumuma ko ni ti ugali siya manugang yun na. Kano nagsingput jay asawam, nasikaso ka na kayaw nga agaama. Wala ha? Nagngiwa, managatapay. Marabyanak labasit, nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamangaminan na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka. Ay, awan nanang, pangasiman mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road, awan, nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang nga di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Ape nga rin na di ka nagawid di rabi Ape naturog kay Jay. Narabyan ka siguro manan niya. Iso di ka nagawid ditoy. Ape nga yakasta ka Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyag ijay balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpay so, Dudong. Maumuma ka kadikan yakon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldahon. Matrapik ak tumanin. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Alalala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ken ka dito, Yuan. Awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka amakadin na. Agyaman nagtodong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Umak nga rodeng kang kuhana.
Sikat kayat ko ka din na, Jenny. Anya pa lang arutiar aramidem. Sinaamon aja gurang a live-in partner mo. Uy, talaga sina ako ton. Timing laeng, Jenny. Namnamaag day ta, ha? Well, sikat kayat ko ay altar. Sikat kayat ko ka din na itagnanayon. No, kasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko nang laro. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Ta idinaturog dito'y balay. Adda kain inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya! Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapuan na nga agatap. Tida pa'y lang amin agkasar. No ko nam nga agbababae. Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawain takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pala ang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kan pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pala gawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing, ha? Nalang arun Basta ibat siyam ida iti allowance da, takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Mamangan no pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nanang. Pagsugal nga. Kaano pa'y nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. Alakit din. Alaan yung ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakadakin ni Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay ngayakas jay anak yu, tatang. Napanaklay jay palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit nga inam mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga minti mading araramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Ano ka na yun, may abagbagaan di anak may? Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga minti nabayagan nga atap ko. Adan babae dyan akyo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kon dyan akyo. Anya? Tiyan na, agbakasyon na. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naitam. Ay, saan Sigurado amang riribok day jay. Sapay apera day jay babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makitan to, Jenny. Ano kasano? Dito yan ti pagyanak itagdanayo. Oh, agyaman at Dudong. Talaga gayam alav na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uwe nanang. Ada nagdamaga ki Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no ang nagbakasyon ti anak yun, nanang. Anya? Kahit
Pagturturugan na nga rod ngay. Dayta ti sumaruno at akwatak, nanang. Ha? Mapanlakit din tay atap ko. At da siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak dayta. Ha? Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. Awan mo't namnamaag asa nga ilik ita, honey. Asino nga ro deta ngay? Ay, bayam, inaklaangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ti asawak. Ha? Dodong! Umay ka dito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga ka dito'y ana. Hani tarupam. Amay ko. Anak pa nga asima. Di ka agi skandalo dito. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kaste kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya? Wen manang, aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao. Da sana sikat ti kasarsaritak. No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong? Supurtarak mo ita tatang. Diyak mo't ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Diyak mo't nga rod ay ayatenin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpinta sa atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. May ayatek ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Ay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo ni Jenny ah. Kan nasingpad. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawitan ni Jebalay da nanang kintatang ko. Ijayin ti pagnadanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo ngagtrabaho iti mall. Makabannog mo't ngamin tag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden ti naglutaw, sika pa'y ti agin naw itinanganan tayo. Anya nga ti kukun di manugang mo. Ha? Diyan ka mo. Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tabagbagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dudong. Inak-ika ni talawans da kita anak ko, Jenny. Anya? Ay, saan? Iti anya agapupay lang ikam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga Rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Taipaw it ko ijay lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom, Dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno, agsinatan. Agawid ako ni ijay lugar mi. ay saan ha? Saan ka di aday tasinsin at ibagbagam, Jenny? O sige. Di akon ikan iti kwarta dagitan anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige, taipawit ko ijay balay.
Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige, kaano ta amaban, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kanururayak ti pawit mga kwarta ngamjak mauray. Di kalamasyan ni ti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnad na pangalaan may ti kanan may. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon dagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukas ta. At dali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa ken maikatlo, sabali mo ti amada. Ket dagiti mo't maikapat ken maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Ket balasa kang muta talaga. Nagana ka kabalasang. Saan lang kami namadlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya? Dinakon kayat? Tanaamuamon nga adalima nga anak ko? ang kukwa, sabat kidi. Naklatak lang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilaing ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito Tapno maasikasok kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigud adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da? Ad-adda payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biyag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot da ya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Andersamo ngamin jay anak talakay. Kit madlaw may ngander disaya di anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mangtad apulos di anak yo iti para kadagiti anak na. Ay, hawin nga rod Jay ke saan na apo to hindi supportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibat siyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko Ure tad datay burido kakabsat mi akatulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iji pagadalan da, Dodong. Yegmon ti sweldom no nakasweldo kan. Intun bigat pelang ti suldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumulakin ka apaman ang makaawidak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkan to dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol lagi ti ubing.
Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulod man pa iti bagas nyo. Tasukatak to no adda kwarta. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan anak ko. Agasam ngay talima, asuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya ngay kat anak mo't dagi Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagitisan mo aputot. Ngam jay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nanang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Ni, awa nagsasaur Di ko na yo, jak makadlaw? Ay, di nakpadpadasa na. Di sumatla ajak mga aba, tadag sasaor. Jenny! Ha? Ni, Dodong, abay nga da ka dito eh. Isumot la nagbit amay busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid ko keng ka. Kwa, italaang mo, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kanudagit idang danon da kanyak. Ngamput nugayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Jak kay tadda ka ulas na. Ha? Naglawa mo ti ulis ta? Sigod mo't nga kang kaulis ta? Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga rod. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Iti dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag kadagit anak mo. Iso nga isublim idan kadagit idadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rodan. Napatpatag dagiti anak ko ngamsika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat ko ken ka? Si mangpit kanun ni Ana. Ingka pasyaran Mga no adda pa'y tsansa maurnos ti amin kada kayo. Mapakawan nak nga ta ni Ana, nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo imbagday ta, anak ko. Agpakumbaba ka, agkid daw ka iti pamakawan, anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart. Who is that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino si foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Saanan? Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, Ana, mapanakon. Papanan nyo nga agasawa, anak kaw? Mapan kami kanu ijay bagyo, tatang. Nay, apay, da kayo laang. Saan da kami nga ikuyaw, kininanang mo aya? Ha? George, we will come also with you, We want also to go in the plaza. Okay, come on, Tatang. Let's go. Bakit, ang sukat kan?
Ta ikuyog data da Jones kinli sa ija plaza. Darasem! Napanan di asawa mo nga, Lisa. Napanag si RBE, tatang. Itay tayo pa'y laapo manag na. Abay, di tayo pa'y mapanmangan aya. Saan ka nupay ang mabisin ni George, tatang? Nyamot tayo. Pabisina kong. Kunamkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pala siguro ti abasto ti bito ka na. Rumanere ka, Delio. Apay nga minasimurot ka, no rumaniklamo ka mo't. Nagbati ka lakuman Ibagam ngamin Alisa. Ibagam anabisina ni nanang mau. Ni, apay asyak man ti rason mo nga Umuna ka nga minan nga gawad. Mangantayo pa'y mata. Kunang nag-shopping ti gagara tayo dito yung plaza. Nga magmagnamo ilagayap. Adumag ngamin taksay. Nga maapay aditay aglugan. Kasta nga minti kay kayat ni George ngar aramiden, tatang. Ti magmag na. Kasla nga rod saan ang mabambanog. Ay, makabanog mo di pumanag na. Makapabisin pa'y. Ibagam iyasawam tayntay pa'y mangan. Maulaw ako itibusin kaw. Remor kay samot kadali sa idi kalman kabagis. Napanan nyo nga Napan kami man di bagyaw. Ha, impasyar na kami man di foreigner manugang me. Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga Kwa, nag-shopping kami. Hindi kwan, nang restaurant kami. Hindi kwan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Anya nga'y matirik na ti adda manugang na a foreigner kabagis. Ay, mayat akabagis. Kamayatan iti amin amayat. Diyak nga ron namnamaan ang makamanugang kiti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na nakaasawa pa'y lang. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang makaasawa ni Lisa iti kasday. Kunak nawan mangayat iti ka anakamong. Tanabakitan lang arod abalasang. Nagkutong ka nagngisit pa'y. Ay na, di mo tagibasitan tila nga jay anak mo. Takakas jay a klase ti type dagiti foreigner. Pang foreigner ti pintas na kabagis. Nga raw. Di ibagbaga tayo ana alas. Napintas mo gayam ka dagiti foreigner. Ay. Anya mo dagiti nga imbagbagam ka ni kabagis mo, Dilyaw. Ti ko namjak nangag, tinagsarsaritaan nyo itay. Nag-shopping nga ibagbagam mo't. Ulbud ka mo't alaklakayan. Hey na. Nagdamag kin ka intang. Huwag ko namlatan. Alangan nga inak ibagbaga nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adi tayo nag-shopping. Kaman ano kumano ibagam tagpay so iji kabsat mo. Kababain. Foreigner di manugang ta. Nangataw ti panagkita na kinwana. Big time ti kasjay. So ano agdamag, uwin ko namlatan. Tatang, nanang, anya nga'y, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kit mayat tapno ag citizen kamutan iya pagilyanda anak ko. Agan anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, my handsome manugang. Don't forget to remember us, you paw it as a money. Tila ibagbagam mo't. Di ka lagpain, Dilyo. Ikit manugang tamay. Awan mo sabsabali kalatan. Pagbain ng pailaan ngay. What did you say, Tatang? I said... I do not mind what he said. You go kit di na, so that you will not be late in the airport. Alang arod, patuluyan min nanang. Tatang, kamo nani, let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. Babayaw, may handsome manugang. Agandad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan anak ta dito balay. Un nga ron sa na balay. Taba pan agakop iti dolyar dyan anak tayo dyan abroad. Maday ta ka manon. Tila ibagbagam. Amom nga rod ayan, ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre
Foreigner nga ron, diyado ti kwarta na. Kano masayangan to pa iti pagplete tayaw, iso nagnag na tayaw. Kan budget mil amin akin kinan tayaw. Nainot siguro met Aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lam mo Ay, nabitla nagamam mo ngam nagasawa dan. May mayatin tikas jay, bakit? Tama nga numaagaw pa ilati sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod Tagbalin to ang naragsak dyan anak ta iti puder day dyan lalakay. Sapay kumata ipatag na itag nanayon di anak ta. Lisa, honey, stay here at home, and I'll go to work. What I am supposed to do here, ngay? I am so boring, honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya. What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Pati makan, limitado. Kitaam ni, kimutong akong. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello Lisa, kumusta kan nga dita abroad? Kumusta kayo iti asawam? Nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi ditoy. May sa abalay tay ka aruba mi ditoy. Awan pa'y pakibyangan na iti ka aruba na. Sa baligayam ti style da ditoy. Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya. Dito'y awan pakibyangan ti kaaruba kan ka. Saan da ka apan pansinan? Anya, akat, apay di ka pala na erwam ay anak ko. Diyak kaya ti kas ti aklase ti panagbiagdan. Pero may aboring ko dito'y. Dinakmat ngamin kayat apagtrabaho ni George. Amangan kanuno armandak no rumwarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, pero minanang. Iso asa ko lang maigaman ti cellphone ko no kas di amapanen ag trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan matkit di? Ngum sa bali ti style na nanang. Tanga din nakmat una yun. Ay, sa anak anawaya dito'y nanang. Agatan niya nga ro ti planom ngay. Kasla kayat kunti agawid dita Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan na kati asawam. Agpakpakaasi ak Ay, alah, makamuka nga rod Ang magpanunot ka na imbag di kag dardarasudos. Pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti planom. Tapnawan tumpwar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yu ukay-ukay. Adumot gayam timported ariloy jawagwagan. Nay, napintas mo't. Uwe na, naggapoy jabur daytaw. Nalakalaang ti pananggatang ko iti daytaw. Dadadail na. Saan nga agandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo na pa'y nga rod no dadahil daytaw no saan. Diyak ibagbaga Nay, itala ang makitak ang nakarilo ka, kabagis. Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Nay, imbag man. Naidumdumat style na arilo, Si kamang matyan na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod nakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Kat, kumusta matan ni Lisa nga anak mo ijay abroad, kabagis delyo? Ay kat mayatibiyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no ti balay ti asawa na ijay.
Dudwadang agnanaad. Ay, masapul nga rod nga agsikukan, Tapno adda kadwada ijay dakkalabalay da. Uwan ko magarod. Tapno madan kami matan iti foreigner nga po ka. Makaanak pa nga ta ni Lisa bumakmutang. Ay, wan, bareng, napigsakat ti dara dagiti foreigner no mailaw kada tayo a Pilipino. Nagmayat nga rod ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagays. Iso nga adulaki dito mapapal ka na kami. Ha? Ay, katadalat ta siguro mat, kabagis. Bakit? Apay, awan pa'y pauit dyan anak ta manipod abroad. Pauit na nga. Kwarta nalipatan na tansamot tan dyan anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapasaray igaman nila kay na ti silpon na. Di mo't lag pauit iti kwartatan. Kat dolyares mo't ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tanay, awang matrabaho dya anak tayo dya abroad. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbin alaki asawa iti foreigner ngay, no di da ikan iti kwarta. Diyak ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka no nga rod ijayan. Tadala ka no iji balay da. Kit mayat kit di ano kastata saan nga agbanawg. Di na pa'y kayat. Sitting pretty, kin kasla prinsesa jesidong tasawa na. Diyak lang mo tanay kunanamot ang naimon dya asawa na. Ay na, gagangay lang day ta imon-imon. Love na nga ro dyan anak ta. Iso natural lang agimon. Awagak tuman dyan anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko. Kumusta kan nga dita abroad? Ma'am, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan da kanyak ngay. Agbababawi aktupay anak ki asawa kin ni George. Nay, anya ko mati pagbabawyam. Kat adda ka lang arunin dita abroad. Nagboring. Kaslain mayak lang nagkatulong dito nga awan sweldo na. Ha? Gaputadyak kaya ti maboring. Tila aramida kon dito'y balay. Nga makabanog mo. Nagdakil ti balay ni George Adalusa. Isunsamot nga inasawa na. Tapno addagbali nakatulong na. Anya? Kat ano sa mun basta ikan nakalakit di ti kwartam? Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. Tadi na kayat makaruwarak dito'y balay. Kasla akbalod dito yun. Tadyak makarurwar. Anya? Apay ngay. Kimutungak pa yun. Gapo iti stress. Ma-stressak dito tatang. Ay na, ano sa mun may ruwam kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaidayawan mi unay day ta adadakil mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito Ay saan apay nga agawid ka. Agawid ka kahit agsubli ka man iti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wundag iti tattaon ngay. Sapay kanayon ka nga ipanakil ka na kwada di tao. Ipagbaga ka na pintas ti biag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adinak kaya tapagtrabahon. Ngam dinak matikan iti kwarta tatang. Kan naimon, iso adinak palubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan. Sa anak ka naragsak dito'y. Ay saan? Anyat kum dito yung agawid ka. Katawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam. Bumabaman ti panagkita ti tattao kada tayon. Kakaiso na ang imatubas iti panagkita da iti pamilya tayo. Tadda na ikamang aporiner kada tayo. Agawid ka kiday. Asikaswan kita asawam dita. Hello anak ko, naimbag man tayo mawag ka. Kumusta kan? Nanang, nagapa kami kin ni George. Isopin mo nawag. Ayan mo nga rudit hangay.
kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diya ka mo, nanang. Kumpormiditan basta pumanawak pa ila ijay balay. Tamangan lumakabil nakti asawa. Agawid ak tumot lang. Nga magpagnapagnak pa ila. Ay na, awan tanay. Awan sa bali papanam. Isong agawid ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburing ak lang arudan. Umanimon pa ilang matay dyan, George. Nagsapat ti pungtot mi, nanang. Ay na, di ka unay nga rod umadayo Ang mga numayaw-awan ka dita. Kaya't kung ti agawid dita Pilipinas, nanang. Kasi ka ano palubusan na katasawa manak ko. Di nagpalubusan day jay Ang kaya't ko taglibas. Anya? Sino ta kasarsaritan bakit? Ni Lisa Kaya't nakanutagawi dun. Kasaritam. Hello, Lisa. Apay manin aya. Tatang, agawid akon. Diyak kaya't dito yan. Ma-stress at dito Maburing Saan ka naragsak ititan na ti asawa? Kabkabilan na kaya. Saan matkit di? Ngam nagsakit ti panagsasauna no agapa kami. Ikit talaga kasta Sensitive kan sama nga minunay anak kaw. No agungat ta asawam, aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Si Luso, nakaimimot. Kaya't ko tagtrabaho, tapno adda kumamot kwarta. Ngam di namat kayat, naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba kalatan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairwam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw-awid. Adda ka nga ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak kaw. Madanaga na katalagan lakay. Saan mo nga umawawag dyan nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Agbali na sensitive. Arsagid launay siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Ay, Sayang lang. Ta saan-san ang makaanak ni Lisa. Adda kumamot puli ti foreigner nga po ko ta. ay awanen. Saanan nga ganak dayjay. Nay, adda umawag. Ni mo George, amanugang talakay. Ela, sung bata matagusan bakit? Ang mga no agipahuit iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today. I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan ta tiawag dyan anak ta. Tasabtan tanto sa airport. Manganan, anak ko, nakaluli magkamanan. Nagadayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka manganan Sige lang, nanang. Mangan kayon tanabsugak pa'y. Kaya't ko't imatulog. Nagidda ka manan anak ko. Mangan kayon, tamaturo ka. Maturog ti kaya't ko nga aramidan. No kunada nga ulimak. Keep silent. Stop crying. Anyat ibagbagamon ngay anak ko. Bakit? Apay nga akas tumutun anak ta. Agkakalat mo ti ibagbaga ka na aramidan nan. Rinabiin mo tan asumanaong agmay-may sa. Ay, panagkunak. Gapo siguro dahi tayo tinakaro nga stress na idi abroad. Na-stress launay. Kas tanga-tanga agpaysaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin. Imbes na nagawid pa'y laidi, ngam linapdam. Anya nga ita, kimarula ka nga rodan ti sitwasyon na. Di kag pabasol bakit?
Tawan mo ti akin pagayatan iti napasama ken kwa na. Kanayo na mga men nga ibagay di nga gawid. Namlay na plapdam. Anya nga ita. Isabasol mo da itoy. Kahit anya nga rutaramidan ta. Ipaagas ta ate anak ta. Tapnagimbag. Kasimot. Alang nga raon, intay paagas ti anak ta. Bakit? No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpod nga men. Puli tayo mga minti na sisingpot kabagis. Ay, sa bagay mo't di agpaiso ta kunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta mo ti trabaho na? Ay, kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay. Branyaw. Ay, saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Ang mayat pa'y mait. Isuati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mo ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspat laka dagiti anak mo Nagsisingpat da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto ta dagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar kat. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga raud kabagais. Ipagdalen. Adanin natong anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-luto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Ada ko may bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangawawisan nyo kanyak. Abay. Di mo kaya ti makasirpat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arang ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman Kyle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Hanggang di ka pa'y nakatimtim iti arang. Ewan di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga rod umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di tatang mo akapsat ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisaw. Ang musika, grabe mo ti kinasingpad na. Ang ngamin itden na nasaya dagiti bisyo ang Kyle. Kasi to'y anak ang ipagdalin. Di naman nanam ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita ka kabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da ka no iti ospital. Apay kanungay, naan-anaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano jay mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo
Ngam atapon da 50-50 ti biyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay, una yan dayjay amaneng. Dilag naknakam. Nadisgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo't. Kumusta kan, bayaw? Kunak numatay akong ipag. Inbag ta nakalasa takpay. Apay nga na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak, iti pa nagmotor ko. Talaga di a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ti numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na. Nawanan iti prenaw, iso na doong parak. Ay, Idyam nga minan ti agbartek, bayaw maneng. Di mo ko masayangan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag, awan basol ti arak. Basol jay motor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak ko. Ha? Apay asino na tay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rin, nanang. Nagsingpo da di akalugaran tayo. Manipod ubingat. Ik-kanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabolat ta. Ay talaga nasingpet dayjay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpiman iti sakit. Nga isumet ti impatay na. Ay, uray da nga rin ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalain. Ha? Ay, sos. Kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan, maneng. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga iparit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing ka maturog. Ay na, tanggadan pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana ni pag. Naibusin. Isa mabalid manaw. Ay na, kabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Diyay nasingpot atano dito'y barangay tayo, ni Rudeng. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numot. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no adda aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kidi utang ko kang kwa na Isu ngayon naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka anakan. Ha? Diya makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos! Mayat si ka. Nang runado mga baka ka anakan. Saan nang kay? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kayat mo ti matay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro na sisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay diti lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kyle?
Iso anarigrigat amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsing pa, ta mabiit ka matay nukas ta. Insan, adda ni Auntie Dalen. At dami insan. Apay, anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga adda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo insan? Adda kanser ko kat addan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Awa matyam mo kamadingay naramit ko iti pada katao. Ngamno ape na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka numanan di ospital di kasinsin mo, anak kaw. Kimaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasing putan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasing po da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasing putan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasising pagka iso da mo ti matay. Ha? Iso ahuston sa mo, iji ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ranran nala siguro mata. Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanyak. Kita nyo, ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugadar, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Patpatsam day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Napay mo gaya maninsan mo a Georgia nataw. Ay, wangarudang kal. Di na nalasatan ti saki na. Kasi Mike, nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sa man na pamanagnag day tanataw. Nasingpet man ang ginatay. Iso ka, agpanunot ka, ta nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kal? Baliwang tao galim. Di ka unay agbalin ang nasingpet. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita anak. Namin adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Ha? Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi kwan, nagkurigor. Pagamuamta na tayain. Nasingpit man ang dayjay. Iso amadit ag singsingpit na to. Agwulwul ka kiday. Ay, ano maminsan? Adama agpaiso punto yung kay. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit dagiti matay. Patsin na kunak to ka. Iso ano kayat mo, nga umatidog tibiyag mo. Ay tuladan hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapay. Bayam nga ibagada barumbado ta. Tinapatag, umatidog tibiyag ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Ay, kwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kalmanay. Anya? Ay, naikitaam Di ka unay makikuykuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang.
Italaang dayta Tanay, adapay trabahong intun bigat anak ko. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta kaon. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, tainta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko, angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa ikidi agsyat. Ha? Pangalantang iti pagsat ta. Adda sukik apagi inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato, agreeing ka, aldawan. Uy, Nato, Apay, ayan nanang. aldawan. Apay di ka mapanag trabaho itaya. Aglangan anak, tanasakit tiulaw. Kun makatultulong ak. Ay na, kasano ayakat parbangon na idisimbangpet ka. Napnapanan yung kani uncle mo aya. Kaya ko pa'y ti maturog nanang. Panawan da ditoy. Di kan simsimrek iti trabaho manak ko. Kanayon kan amarabian nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay, ay, apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men, di kanayon akadwam, iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni angkal. Apay, kaya iyo aya amataya kadagaws. Saan Apay kumangay. Nakustang araw. Bay andak iti kaya kong aramidan. Bayan nyo agbali na kabarumbadaw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato, agring ka. Nato! Bayan angkal. Pumbangon ka dita, tada papananta. Naparte ka? Diyak makarwar. Iturog ko ba'y? Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Ada papananta. Sa dinaw. Sumurot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Ngalang, sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Nagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan, no di nakabailan manayin. Anya kamatan, kitam amat maturog ta ka anakam, ngam pilitam arumwar. Kinmaysa, nabartag, di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mo dalin. Pagbali na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den, di mo amo ti lawlawatam manayin. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka no nga miniti may parit nga agas. Anya? Ay, nakusta. Ay, naimbaglangan ta na parte ka. Idi kalman. Nataw kanakan, ipagdalain, awanan, dakon makaruan dito pagbaludan, kasanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw, takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simpurot ka nagiti kakadwag. Narigrigan gayam ti mabalaw ngam ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiag kao. Ay, jak kayat ditaw. Pagpampanunutam tinapagtang ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una nang. Naka-amiris ako. Kahit suray, no tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmaneng. Tantani ako na isagmak gapukan ko, ana.
Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na kati apo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isodyak kayatin tagbisyo. Agsubli manin iti trabaho. Agsingsing po itak manay.